What if ba makakita ka dire isa ka bandol nga kwarta? Asa? Diri. Aw, iuli na to. Kaya madakop ta na. Asa man na to iuli? Sa gobyerno. Sa kapulisan. Natak. So, drive-thru. Drive-thru dito. So, muna lang family section. Kay married ka, family. English. Pas-paso. Oh, yo. Pas mo kayo. Bayad. Ice coffee. Ice. Aw, gibayaran na nimo sa kuan? Wala. Ay, Online? cash. Aw, cash tayo. Cash man dito. Run. So, nakabayad na ta. Uli na ko guys kaya kakaon ako. Dali diri. Aray. Hindi suki. Taas ang karon tarong na. taas ang hagdan. Naglisod mi. Kung may tao diri ba? Oh na ade. Come here, come. Diara tas counter. Basta ako mukaon ako. Where's my order? Order, ma'am. Thank you. Nakalibre ko. This one, Sunday. Okay. And regular fries. Regular niya. Medium siguro. Morning medium. Regular. Plus drinks. Pero di mo inuwas drinks. Ang gamay lang. Tubig? And water. And this one free also. Free. The nuggets. Because I have points. Ilan yung buhat yung garlic? Tama. Garlic yung garlic. Ha? Garlic? Is this a triple? Big tasty. Rojo. Triple patty. Alas 12 sa Alauna. awala una sa kadlawon. 1:40 na alas 2. Ito tapos katulog alas 6. Issue. Nabat lang. So, kumakaon ka ani kay murag di ko punuran ko kung mag karon na. Yummy. Yum. Sa Pinas pila na. 600. Translate niya kapag. Ang parb. No? Ako sila kung pagmula na eh. Pinas. Ngayon. Mahal. Pinawa, pila na lang akong rewards. 105 na lang. Karon gamay ra ka islang reward. Kung makapagpalit. Di ang choices ba?
Food panda, dugay na ko order food panda. Hmm. Huwag na sa sa'yo order. Ano ay food panda sa dyan ay? Hmm. Hmm. Gusto sa kumain, anaon ko nimo. Yeah. Orderan ko nimo og food. Hmm. Yeah, padilibiran ko nimo. Kung. Kung naa sa Pinas. Hmm. Kung ano? And fried fish. Yes. Parihara mag-guni-guni. Ano? Sa akong tanawan ha. New offers. Dira. New offer Coke lang, 76 na. Hmm? McCafe Ice Coffee Black Medium. Oh, na siya. Ako naglikay na ko ani mga soft drinks. Drinks? Ako, soft drinks. Soft drinks? Ba? Na sila'y sulit busog ng ganisa. 103. Egg disal. Morning na lang. Wala. 800 na gang. Hmm. Makshare. Aka mo dapat? 500 na ang katong akong gina-order sa imo. Hmm. 500 pesos? Mm. Breakfast platter. Ah, okay ra sa breakfast. Ngay 185 big breakfast. Ang akong ganahan nila kaning Water. kaning mushroom paper lami no? Hmm. But my chicken good. Hmm? Chicken. Wala man sa Pinas ba? Asa? Hmm. Kani? Big tasty? Nga, mushroom. Ano? Wala sila mushroom? Nga. Hmm. Puro lang McBurger. Hmm. Hina sila. Huh? Hina. Crispy chicken burger, cheesy burger, burger. Okay. Mura. Oh no. Hmm. Ang mga drinks niya ice coffee. McFlurry Oreo na dito. Ano yan? What flavor niya? McFloat ang na. Hash brown 59. Huli. Grabe. Hmm? Kaling BFF press, ako man kang nagpalitan. Ano ba? Wala. Dako kayo? Hmm. Ano sa kadako? Dako pa na. Ano? Hmm. Ano? Hmm. Audi dito sa Pinas. Buang to sila ko kay gibutang lagbox. Ang ubang. Dili man to kausar man tong gibutang sa box. Hmm. Grabe ni kalor. Hmm. Arawan eh. Hmm. Ubus. Mabaligya sa tagkaram. Kanang Wilkins kang. Huwag mineral. Ha? Dagbay. Mineral. Mineral water. Anito spring. Nga, dagbay. Kabaw lagi ka. Kaya in case na ay mga kuan taon. Pero mas ganahan ko kumupalit atong machine nga Mupalit man ice atong. tubig. Pero imong Mupalit atong kwarto. Itong ano man naman lang napagkatong ato sa unahon og palit itong wapo ng chili. kung mukuha man ko sa ahente na pag libre chiller. Pero exclusive ka.
Pero, di ka kumpiyansa. Kaya, ako hindi pang basa sa mga sari-sari store, hindi pang uli nila ang chiller. Pahuli nila. Sa ingon nila inverter niya, di ay. Ang kuryente na double. Mabit daw. Yung palit siya ko. Yung inverter. Di man ka pwede kay kung mukha ka exclusive gas ko. Kung ko ka imo ha exclusive. Dili ka makakuan. Noon kung pan ko butangan ka lag kanya uban. Okay ra. Butangan ka signage. Nato, nagpuntuwa sa undahan. Ano na? Kasi ako ng picture ng gusto nila mo ba? Ang gasto daw, 125,000. Sa tindahan lang. Papilabot ng sulod. Pa, Mga lagi mahal mo ba? tidya lang. Pero lahi mo ito kailangan dito kay syudad man. Pili sa lahi mo. Lahi mo lang ng ulit ang syudad. Para? Dami sa ganun. Hindi mo ka mapili. Ako pili na. Para so. Wala pa ano. Pag nga, right? Hindi man ko na maunsagon. Hindi pa yung anak. Ako sir, Nga nilikuha mo ka na. okay naman to. Ako, na okay na ko sa 1 real. Maluya ko sa tamis. Sa 1 real, okay na ko. Yan nila ako. Pero ano ako. Kung nagtao lagi dito. Ano ba na? Mataka na siya bubo sa orin ko ito. Sa? Okay. Gihurot mo yung tissue babi, oy. May tissue ko to ah. Aw. Ba pataka ito tudlo, eh. Bubuto na bugot. Suman na. Suman na. I'm done, pero naapay receipt. Okay. Ibang balhog ito. Asa? Sila na yung bahala niya. Let's go. Ano lang po na. So, gumana na eh. Hi guys! Saan ako video? Kiyat-kiyat mo ka? Alam, naka-ice cream. Asan sulit mo? Oo, daan ako. So, manguli na ta. Lakaw ta, pero balik ka ta dagan. Japon. Asa? Balik na sa tas agi. One order here. Pwede ta mag-black ang order diha. Yung dapita. Right. Pwede ka magkarabaw. Mag? Karabaw. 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 Okay.